sa templo sa Jerusalem, ningon siya, ayaw ninyo himo ang merkado ang balay sa akong amahan. It is about the building of the temple in Jerusalem. It is the house of God. Thus, it is also the house of prayer. Musud ka sa simbahan, di ka mamaligya. Musud ka sa simbahan, aron pagampo. Unsa may imong timailhan. Nangutan na sila sa Ginoo. Nga na kay katungod pagbuhat ni ini. And Jesus Christ tells them, destroy this temple and I will build it up in 3 days. Aba, nang iyang hisgutan, dili ang building. Ang iyang lawas mo iyang hisgutan. Ug dini, sa atong simbahan na sayon kita, nga kining atong simbahan building sa pag-ampo balay sa Dios. Aba naay usa. It is called the mother and head of all the churches in the world. Mo kini ang fiesta nga atong gisaulog karon, ang dedikasyon sa Basilika sa Litran. It means that we are Catholic. Sa kadaghan sa mga simbahan, libuan ka mga simbahan, sa tibuok kalibutan, libuan, there is one mother church. There is one head of all the churches. In the same way, sa kadaghan sa mga pari, sa mga obispo, sa mga kardinal, there is one head of the church. The Vicar of Christ, ang Santo Papa. That means our being Catholic, our being universal. Dili parehas mga simbahan-simbahan nga lain-lain lang og mga pangulo. Taghan kayo sa pangulo. Ya parehas sa tanan. Ato historical kani, gikan kanis panahon ni Emperador Constantino. We are the temple of God. Sumapa ni San Pablo. Kita ang templo kita sa Dios. Murang magbalaan kita sa atong kinabuhi. O kung musud kita niining balay sa Dios, kinahanglang konsagrado kita. Dili ta magpataka-taka og sud nga hugaw. Kinahanglang musud kita nga naa sa estado sa grasya sa Dios. Nga naman, because we are one, because we are universal, because we are Catholic. Og naingon kita, ang makagahom nga Diyos, aniya uban kanato, ang Diyos ni Jacob, mao ang atong dalangpanan. Throughout history, we are one. We are connected with history. The God of Jacob, the God of Abraham, and the God of Isaac is our God. Naot unta nga sa itong pagpamalandong atong tanaw na atong kagulingon. Ginoo, naamo ko'y nasabtan. Ang kahiusa sa mong simbahan, ang kabalaan ini, gitukod nga balay sa Dios ang simbahan. Apan kami usab ang katawhan sa Dios sa espirituhanong paagi, mga templo usab sa Dios. Nga kun ang simbahan nga biling atong balaanon, ang atong pagkatao, ang atong lawas usab atong pagabalaanon tungod kay templo kini sa Dios. Sa ngalan sa Manog, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Manindog.